Good morning everyone. For today's video is duty time na po guys. So time check is now 7:05 in the morning. So dulog na po guys. So today kay na ay medical mission dito sa among barangay. So tanang barangay nga sakop sa Oslo pwede na maadto dito magpa-check up sa ilang mga gipanghambing sa lawas. So adto na mo guys. So angat-angat lang peg. The weather is fine. O kakuan. Wa pa ko pamahaw. So guys, nangatag si Papa na ako. Og si Kuwa! Ako aning sa dinasan ini kahapon. Grabe kasarap ang si Kuwa guys as in. Nag-ibunga ang tanom ni Papa Jod sa ilang balay. So mao to guys. Ako ano, kung mga palablab. So yun, igawa si Joki guys. So mata na ko na siya sa higdaanan niya. Naisabay na siya higdaanan na sa sofa. Nagtigo magkakabaghibo. Sagdi kay palangga man. Kaning usa mo na siya guard sa gawas. Kaning si Joki sa sulod. Kasi ba kung na mga murag mga suspicious. Kanang na murag something kuan mag-aw-aw din na sila. Sulod si Joki yung sa gawas si TikTok. Problem! Sa adlaw guys, oh. Grabe kaya kang adlaw guys. So kasabot siya guys, mga grabe siya sa init ng adlaw. Awa yung motor. Ibutangan na niya mga kissing. Wala pa ni break. Patul ka papases. Lakaw na. Ikaw, patul ka papases dito kay ibiabi ko nimo pag matawala ka. Patul ka papases na papa. Pahagda yung papases ay. Nanuuya akong bibi ay. Lang. Lala. Nagpalambing ni Papa si Chucky. Wala, boleh tahu dah. Siguro ko Gada ko ang isa. Dili, ato sa merkado na eh. So hello guys, pagka 8 AM ay sugod na ang medical mission diri sa among barangay. So napa ni siya ugma guys. Engineer Fred, ang immersion, among treasurer. Ako kaya nakakaon na po ko. Ha? Hindi na tutubay. Nahugas ka? Update po sa motor ni Habi mo siya guys. Ano yung motor oh. Hello guys, time check is now 5:30 in the evening. So magluto ko og si Kuwa guys. Di kani sa babaw tanong man siya ni Papa. So nag-ayo ang si Kuwa or tempo pod karon. So daghan kay na harvest ni Papa so gihatag ni. Daghan man tay siya ni mama ang uban. So mag adobo ko og si Kuwa. Si Kuwa is real. So mo ni mo panihapon guys nya among sudan usa kay tinabal. Lami kaayo. Nga unta Papa. Joke. Samtang gapalot pa ni guys ba. Tulad jud kabok tag-as guys. Sayang. Wa ka bantay si Papa gulang. Daghan ta kay lutuan ni gulang guys. Iwat ni Papa gulang charot. Sa bitaw tinuod. Sayang kay siya gulang ilabay na ako. Mura na siya para himuon og kuskus sa lawas pang scraba. Kuskus. Sayang din siya kayo guys as in. So inong sa Papa nga pabantayan niya pirmi ang mga bunga sa kuan kay dali man guni magulang god. Iwat sa kapanit. Dali magulang. Charot. So bitaw guys tinuod. Muna tingog unod guys unod sa si Kuwa. So mas daghan ang panit kay sagol gulang. Daghan ang panit kay sagol gulang o dako kayo o gulang. Kani siya guys ba? Unay mga garden pwede nimo hiluman guys. Murag after a week siguro ni siya guys kay imong ibubo sa imong gitanom sa garden guys. Nindot kuno kay tubo ang mga kuan guys, mga vegetables or unsa pangamatang sa mga tanom mo imong i-fertilizer ba. So mo ni guys Hey guys, si Bana guys. Si Bana guys, gigwiter may toxic tanaw yung mata guys Hello guys, mo na kong tinambal guys super lami na jud kayo ni as in.